Game yan. Ulo. Uwa. Hey guys, so ayan, welcome back sa ating channel. So ipakita ko sa inyo po yung malaking isdang ahaan nakuha namin sa bubo. Yan, itimbang natin. Pila ni kilo pa? Wow! Ito, nakuha. Sus! Higo na ako na po. Ana. Ito, nakuha ni. Okay, alsa ba? Itimbang na to. Isiro na to. Pila ni sa kilo? Sige. Yan o. Isiro na lang na to. Hindi maslide. Dakuha. Di man masiro lagi. Gana. Oh, kadako. Lo, kadako. Okay. Bang. 8 kilos and 1/4. Sabi kadako. Kuan isda ah. Bibidyohe ko na ko yam. Ako na unim. Ano? Wow, grabe. Inanim itong kuha na ito sa itong walo no? Nakuha guys. 8 kilos and 1/4. 8 kilos and 1/4 no? Masarap to sa tinula. 8 kilos and 1/4. Ito, grabe kung laki. Ikaw kuno dong. Ato kuno kan guys. Guys kuno ya. DJ kuno. Ay dang. Tupong ba mo? Ali kuno. Tupong guys. Dali dong. Luy. Na, tapat mo. Tapat. Gini mo yan. Ulo. Uwa. Wala mo. Buwan mo nga eh. Pero buyag. Kuha. Sa bubo. Bubo. Laki. Bubo. Oh. Grabe guys. Ang laki niya. Ang ubang isda, nga niretan kadakaan. Aba? Nga niretan kadakaan. No? 1 Kimansa kay Chiro. 2 3 4 upat kadangaw. Wow. 8 kilos and 1/4.